Hi guys, Damis Angel's Burger ng snack. Kay waslik si kaog sana pamahaw, gamay ra kaon. O kana, di la ka pwede anak kay hangit. Mga ata guys, giubos ulit si Ana. Hindi ka makita din. Nilang nga, uy. Hindi ka pwede palagay. Putda na ha. Bago ka, day? Pag-aasang ka? Pag-alabuhoy ko. Laguhoy, lasinda? Lakson. Listein ka? Ulit ko po. Namininan-unang nanay kay pinuto sa dahon. Oh! Inja na ho, isin na tong numbers Gcash. Pagalit nag-Gcash ta. Nga balik mag-unay. Insa ning isdaan ay? Mangsi po ni mangsi. Mangsi. Kuno gagmay man lagi. Mangsi sa po. Doon naman eh. Mangsi. Gagmay nga na. Tulo, I love you. Gamay rin may mag-inunan ay lamay rin mag-inunan. Nugangan pa? Nugangan pa ba? Di man na malami no ginunan nagmadugay na. Nugangan man. Sila ng taning ang ban. Nganong poston silupin. Dahon na aron di Hindi madugmok. dugmok. Ang anis na mag-unan. Di pusto no. Nay uwang ana tayo. Oo, naa naman na oh. Sumpayan na lang nanay. Pila ka kilo ka na ya dako ah. Madris ka pina. Ito ang malalim. Feeds. Pwede ra kog feed so kwan, pwede kanon. Gaan. Gaan. Darag manok guys nga gihatag ni Kuya Mario parang tatay. Dako ka dong sonoy. Yay, nagtitai naman ka. Timing post Father's Day. Hello. Dia guys, sa jamig pangahoy ni Bingbing kay wa nang pud mi kahoy. Tapos liksi ni uban bisag kuan ubo. Jadas tipidila dia gitawag ko kay day maajuhon nga. Jang gihatag. Sibuyas suro ni og gulay. Dara gihatag ni tipidila guys kuan. Daghanang sibuyas na. Inja day taong dadako. Dakari kuno na nahinog ipatanam kuno ipatanam ni nanay. Tiwas aming pangahoy. Beng beng beng. To isa ka bata to gisapot. Ano man mi kahoy kay hurot na mangahoy na pud mi. Ako'y second, nakauna diha ikaw third.
ko. Uy. Tigbak. Gahi. O, diba? Suminikahoy na ko. Tapos, ang magpasok dito sa sako, kinadiniha kayo tinok. Bing, bing. Big bing. Yung kita tagmang gabing? Aray! Unsa pa. Dito ako ginadji. Ako'y nakagmay. Ano dyan pa? May reply. Tug ba to? Kung ano, guni, kamatsilis. May tinok ba? Binlanda ang kahoy, asa tamulakaw. Ay, looy si nanay, ngahoy-ngahoy pa. Who's that Pokemon? Basta Pokemon. Lami naaram din ni sundang ni Mariano? Roy. Yano. Awat dahil kong Jimson Reyes. Nagkita ni gabi eh. Kailan kang Jimson be? Agay ka namang kakain. Anak ba katiin-in? Nagapilar ba? O nakakailan nila sa haya? Kanila may lagi nila sa kahoy. Ituan. Patay na jud kaayo. Ouch. This one is mahogany. Ako be. Sorry. Ay, sorry. Ay, ayun na. Speaker. Kasi nagunahin na bingla kaya muli na tabing. We're going to Mercado. Mauban ko, I ma. will buy egg. Mauban ko. Basi na lang. Bing. Did you hear me? Yes. Wait a minute. Wow. English pa ka man. Wait a minute day ha. Happy kwan day ron guys. Father's Day. Father's Day. Happy Father's Day sa mga Father. kanang tatay sa kalibutan. Especially to Father Ariston. Mahal. Oh my God. Happy Father's Day na naman po Mariano. Basi na lang. Balik ko mo. Ew. Balikon pa gatot. Nataningat ko. Ayusin mo pagkapasok dang. Ma. What? Sige, balik ko sa Mercado. I'm not asking. Mauban ko. Uban ko! Asking bitaw. Mauban ko. Uban mo! Ay, mga libre ko. Burger na pod. Pizza ko na yung anak na hapon. Kabasag tae. Ila kaya rin iganga. Dari kitang tabangan. Grabing ka. Uwi ka magsuod. Sid. Di ka mag-kwanding. Girl Scout. Hindi mo kugres ko. Tumusay ka natin. Kumarasit. Ikaw ano yun? Zaro ng chat-chat. Hey, happy Father's Day ko. Sinis... Eh? Hindi na chat-chat ng chinito. Chinito. Mapapansin mo ba? Ay, siguro ko. Labing bunawan. Sabay. Kahoy ron. Ikaw ba ng lusot naman ang uban? Ay, isa. Eh, nga na ba, Bing? Kaya di ko lagi, kita. Galabad ang basta way eyeglass. Gay. Hindi ako, tuluban. Kahit na hindi naman. Maglakan ta. Are you mad at me? No, I'm not mad. I'm just happy. Wow.
Happy bitaw. Sana all. Desak ba mangga mamaya? Ouch! Papalit kag na kay benching ko. Ito yung kwarta. Palit ko manggabi. Wah, naalabod na ba't naglalay yung tanag na mapiwasin ko? Ano ba kayo ba ko yung wala do? Grabe big mindset ay. Palit ko manggabi. Kay mulakaw na ba ko bin. We're going to Kita bitag gong palit enja. USA. Sudah sila kan ko. Muling sandali. Makapiling ka. Grabe kang singot to. Yung sa titi. Ha? Isa? Pretty. Piti! Yaprohon ka na Suwati. Kaya buling-buling ka ba? Naghandra oh. Karejit ra ko na nga hoy. Bingbing lingkod-lingkoran lang. Chat-chatan lang. Habang ako'y nahihirapan sa pagkangahoy. Buka ka, alagi. Hindi na magbuka ka kayo ng gamay. Buslot si puning yung Wala may lain. ang gida. Mapapansin. Batong kamay bing ka. Kaya. Yaan. Diyan nga oy. So let's go. Magkaptap na ko ron. Wow. Okay. Let's go guys. Alam mo, sige.